atong gi hangyo ang atong mga empleyado opisyalis sa Kapitolyo o mga bisita nga muuban sa earthquake drill. Unsa may purpose sa earthquake drill? Aron mahimong kaparte sa atong sistema. Matag usa ka nato kung unsay atong buhaton just in case dunay earthquake. Automatic na naa nga may atong buhaton. Di na kinahanglan magnauna. Ang purpose diha para dili ta magpanik. Kay kana kung wa ta masayod sa atong buhaton, mao man makapanik na to. Ang panik mo na resulta sa kadaot. Kay budagan ka, nag-uyog pa, sigurado tumba ka. Ini ka tumba ni mahulog ka sa hagdan ba? Piang ka, mabunal imong ulo, patay pa. Pero automatic sa imong system, na-side ka sa imong buhaton, nga kinahanglan mo upo ka, cover, hawid, dili na budagan, dili mag-ilog sa putahan. So siya may kasulti gob sa mga empleyado, murag seryoso gyud kay sila sa ilang gihimo. Dili kay mura, seryoso gud. Seryoso. Seryoso gyud kay para man sa atong kaugalingong survival. It's about protecting ourselves by ourselves. Kita ra po'y magproteksyon ng galingon. So kato mga empleyado gob sila to'y musulti sa ilang mga Ilang pamilya sa nila. ilang pamilya, mao to ilang i-relay. Bisag kani atong bisita. Ito man kung naagay mga mo relay and dito alang naman. Naman tayo kung mabisita ng mga kapitano, mga kagawan sa barangay. Masaya di kong ilagay isulti. Uy, drill. Naabtang yung nag-drill mo ba? Nakapil-apil siya dito ba? Diba? Nangalang naman sa isulti niyo, makakay mo. Huwag mag-drill sa Kapitolyo. Oh, So, muna di. nakamanggo, ginapay sunod pang mga Every week, siyempre, we must keep on reminding ourselves what we are supposed to do, presume to do, and which we know we shall do. Maabot mga adlaw para automatic hindi na tabag na una. Kung doon nagay linog, hindi ko sila ito buhaton. Kung nag-purpose yun, Para ma-practice. Cik, cik.